Giklaro sa pag-asa nga dili water spout o ipo-ipo o baka buhawi ang nakuhaan og video sa usa ka netizen sa Cordova kagayang buntag apan usa kini ka funnel cloud. Dugang detalye sa report ni Luan Mirundina. Kuha kini sa netizen nga si Alejandro Baguio Jr., 55 anyos, taga Poblacion, Cordova. Matod ni Alejandro, padung siyang mag-deliver og purified water sa iyang mga customer sa Roro Port pasado alas 9 kaganihang buntag, dihang nakita niya ang gihulagway niyang buhawi. Nag-umpa to siya, yung buhawi. Tulo to ka buhawi, ako nakabungkag ng uban. Yung anak ko mabidyohan ka ito nabungkag, baka nila nabilin mo yung nabidyohan. Tulo to, nagpagtumbak to. Naigamay at usa. Ang ako nakuha, ang katong duha, ito na sa upos, ang katong dako, sa ibabaw. Sa bana-bana ni Alejandro, nagpabilin ang gihulagway niyang buhawi sulod sa 5 minutos ug dayon nabungkag ra usab kini ug nisunod ang pagbunok sa uwan. Matod ni Engineer Jomer Iclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga base sa kuha sa video sa netizen, dili kini buhawi o water spout kundi usa ka funnel cloud. Sama sa buhawi, water spout o ipo-ipo, mapurma kini kun adunay mga cumulonimbus clouds o thunderstorm clouds. O gikonpermar sa Pag-asa Visayas nga naka-issue sila og thunderstorm advisory alas 9:20 kaganihang buntag sa lungsod sa Cordova. If water spout siya, ma'am, ang tumoy niya is moabot sa dagat. So kanang nasa video is wala kaabot sa dagat. So di lang siya naka-attach sa base ng cumulonimbus clouds o thunderstorm clouds. So called it funnel cloud. Kay atua sa kapanganuran ang funnel cloud ug wa kini motugkad sa yuta o baka sa dagat, delikado kini sa mga eroplano, helicopter o unsa mang sakyanan sa kahanginan. Sa aviation, no, actually alam naman ng mga piloto na po sila mga equipment na madetect kung asa ang thunderstorm o cumulonimbus cloud. So muli kay sila ana. Ang gikusgon sa hangin sa funnel cloud susama ra sa gikusgon sa hangin sa usa ka buhawi o water spout. Busa mabutang sa peligro ang tao o butang nga duol niini. Kanang pagtuyok sa hangin diha sa water spout is kusog na siya. So that is around 108 to up to 504 kilometers per hour. So that is murag super type ng kanyang gikusgon. If na ay water sports activity, naglangoy diha sa dagat is or nanagat, delikado. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.